Mangita lang kita anay tricycle. Din ba nang anong paradahan paluksuon? Sakay ta anay sikat pakadto sa terminal. Okay. Arila simbahan kang Dumangas, so masakay kita tricycle pa palukso. Halin sa terminal ang tricycle pakadto sa Darius ang pamasahe 5 pesos. From kay na ang tricycle tagpulo ang pamasahe halin to sa Banwa pakadto dira sa tricycle terminal. So pa Darius kita. Ari na ang order kita. Luwing, isa ka bulalo, duwa ka rice, kag duwa ka buko halo-halo. Drinks, ma'am. Coke lang na. 12 ounce. Duwa ka 12 ounce. Oo, duha. Halo-halo, ma'am, karon lang ipa-serve. Oo. Pwede man dungan lang. Ay, makadto na kita sa sulod. Wala ka nabi, oh. Diri lang kita? Oo, diri lang kita. Wala ka namin, Dio. Ay. Dami na? Ari na ang aton nga halo-halo. Ang gingkadto tadi sa Dumangas. Thank you. Wala ka namin to. Kaon na kita mga abyan. Namin sa ilabulalo. Gamit. Ara na tunaw ng atong halo-halo kanon ta na. I-mix-mix tanay. Mix-mix. Nag-awas na so na. Ay. Kada mo ice cream. Wow. Ay. Oh, nag-awas gid. Namit kang halo-halo sang Darius. Kada mo buko.
Mga lodi, hindi gidamon maubos ang ano halo-halo. Tamaan pa kadamo bili no. Damo-damo ila serbo. Pertingid kadamo. Damo-damo pa na buko sulod ya, hindi gid siya masarangan. Ang isa ka amo ni good for two. Kung ikaw lang isa makaon, hindi mo gid maubos. Imo ubos may ma? Hindi. Hindi mo mabasa. Abet tingin kaduro. Duduro gid ya, hindi maubos. Mga lodi, ari kita sa babaw, kadami kang beauty. Diri nga part ano na sa di VIP tent. Amo na di ang view sa likod, ara o. Nan kanami. Na pakita ko sa inyo ang view diri sa Piaka. Sa may restaurant banda. Amo na di ang view sa babaw nan. Kita nun da ang restaurant. Dira kami nagkaon. Ara da si nanay ko gupok na kanami no. Tapos manaog kita. Amo nila nga tent o kita niya. Nan. Nami tapos may duya na da manaog na kita. Na nami na. Yan. Kanami di magtambay, mahangin pati. Kag makarelax sa gidya. Namit ila pagkaon. Para manaog na kita mo na di sa dalom. Na dira may mga tent man na da. Balik na kita to sa restaurant. Kay mapuli na kita. So sa mga gusto gali makadto di ari lang sila sa may Paluksoon. Dumangas. Ang ginabalik-balikan din nila nga sa mga kakadto di ilang ano ganyan na halo-halo namit kid approve 10/10 akon rate. May pato pa to. Biglagoy. Puli na kami guys. Thank you for watching. See you on our next food trip. Bye!